Morning guys, mangumpra sa Miss Kuya Ken. Mangumpra sa aming duha. Badi-badi, napag me. Kinubutang yung green bacon. Tulong, kaya namin na. Mangumpra sa Miss Kuya Ken, kaya sarang namin ibalik dyan umang lawa. Asa naman to? Nawa, mga tindi. Mga lollipop. Tawag lang mga lollipop ini. Duga ka na. Bubble zoo. Isa-isa. Duha-duha. Kasi tulo-tulo. Karay mo palites ko yakin. Mga biskuit. Kani. Mga manihalin na to sa eskwelahan. Ngari. Ano mo ilaing kuan? Marshmallow? Wala man lagi. Kumpra mig Yakult. Yakult. Ana duhara ato iipon ato sa kuan ato. Kumpra sa Miss Kuya Ken para balik ja tomorrow. Apil na nga Yakult duha. Sige na, lista na lang ang mga kay mauli na mi. Patay ako kung Sila ka ni. Kana sa customer. Kaya nagawas lang na simba. Gana by Chicoran. 280 and 180. Palit sa medari 180. Tambok makanit eh. Ikan na talibon. Talibon mo tino. Papaiza to. Gusto. Lato. Wapoy gagmay nga kuan. Alright, tada res kuan. Mga kinasun. Milit ang kinasun. Ganas ko ikin kilo kinasun. Di saan gikan? Ha? Kugtong? Sa man sakto na ni tanawa ko no basig ning lapas nagka nay imong takos o amang takos. Mamalig sa ba paggalon sudan te? Ano ba di ay? Petag samuk. Sa nga na niya samuk. Samuk. $100. Mahal lagi isang buo. Kumana may pamalit na to guys. Dari sabi nga ate magsinamuk. Na nagkaruya gid hang pitsay. Oy. Wala na yung tubig. Wala ni may humuwi. Oh. Kalimot tanawa na sa kitugnaw siguro ni. Palit sa kuloy ada ring ate kay 45. 45 to. Kim sa ate guys, 50 na naman sa ritanan. Oh, so kwenta na. Dan Miss Bay guys, nahuman na gazud mig. Nahuman na may upang umpra. So dan Miss Bay guys. Hunjan, nahuman na may pangumpra para sa mga baligja ug mga adlaw ato eskwelahan. So kasagaran na ni guys kaning kuan mga biskuit. Mga katulad kuan kan mama nay pwede ra ato sa eskwelahan mga chicheria nga na bawal na ato sa eskwelahan. Kaya di na pwede sa mga chikiting na mga chicherias. Dahil palit na pag rin kuan, lumpia wrapper, kay magama makukuron. Maman dyan na yung kuan turon o kuan. Apa man. Dahil palit na kung ingari. Tanang palit ko yung nga ni kibultay, kaya ang ibangan datong amang kuan. Amang kuan dato kay sigihan og hilabot. Saan mo to na ha? Agamang kwintador o agamang ang kuno i-try dadto. Sige magluto sa takin paniud to. Ang ibangan dato sa amang ang hoy kanang na ay kwintador kay sigihan og lubag-lubag unsa. Impay to go lighter guys. Kayo may lighter maghaling metos gawas. Kay mag lighter ba nang awa man. So man na may pangumpra magluto sa kog para magluto sa kog suga para paniud to kay palit ko og tong isda nga masabon. So tinga to isda samok. Samok man kuno tinga ning lumiyo. Sibagin. Samok. Uy nahuman na kadung ako ya. Sige magpatod sa tagkuan. Gas, dan na rin may gas. Pwede ko mang napalit nga niya guys. May crabs nga gagmay tag. Palit may crabs guys para mga lutuon ko. Itang luto. Yung ganahan man may crabs. Ito. Favorite na naman. Diha may balik dyan. Tag 180 ag kilo. Kanya ni kagagmad dyan. Palit may og sa kakilo. Sa tapoy gusto o lato. Mga ganahan guys. Gusto, lato. Mga seafoods ba? Mga seafoods. Sa tay karne. Kaya mahal ang karne. Tag 400 kapin ag kilo. Ginoo. 400, 300.
380 man siguro. Mahal ag kilo pero mo sila mamalit og karne, sila mapalit og baboy barato ra. Ang mamalitay ro mga kwan guys, baboy barato ra ang palit sila. Magbaligya na sa merkado. Yan naman lagi ng negosyo. Sudpod. May panangtangan ubangan kay di ko ganhag may bangan. Disidin ko ado-ado manibangan oy hadlok ko kabuhi. Majori kani gagas na gamong grade ko kay ang biyo dato ganina Ginoo ko gi. Manday gamong ang kwintador kagwang man take off na ang kwintador ba manudug ko ng kamot. Kapila na jud. So mo na mo lutoon karon guys. Ang crabs nga gagmay sa pinalaman at least crabs gyapon. Guys, ang lutuin ngayon ang crabs. Gisahon na siya na mo guys sa marang ako nun ba gisahon na siya kaya kung kumot namin tali sa sunuban saktong ta sunuban na mo ba okay dahog to na nandya karanahay ko ang sibuyas ahos maragod na namin tatunuan kay kami man tunuan nga ingani kami nga butangan bitaw kubasa kamiin pinapol na lihat guys kay tutas na mugto na alas 11 na tindigan mo na sa person kanina kay panakot guys ahos sibuyas isa ka na rin mutumot pod mas papagabre nasakit man noon tos Manila imbis na narbaho nang sabang na brikyan man hinoon Ginoo ko nagha naglusay ng ngo si Zango tapos Zango jud uan nas Zango agad sang lusay kuya won once wala sa hidaanan ka nakadujan ra siya buwan na kapin nagdujan ra to na brikyan hinoon kapag kadlakan kay basin sa simbako og dinggi ba kay aron naghana ka lamok dato lagi trabaho lang banghaus darang pagpangataw sa isang lawas hinuot ko sa simbako taas og sugar nga na ba kung basin pod abog dato sa ilahang iriya kay ibutangan magsiminto siguro naman siguro siminto dato sa ilahang barracks na tupad sila mahidaan ba ito sa ilas tiriron tambay kay ang hilanat ginukog sa hilanat tarang taas sa kaadyo unsa hoy maka bili sa simbako maunsa sa ang mas ladyo nang sa bantawg na narbahong na brikyan man hinuon pud sila trabaho sa gunson mga pila ka semana kay tulo ka semana duha may nga na sila trabaho kay sige pag-uwan sa Manila na maging naguli na laman o nga na masakit na nung kadiha sa baho siguro sa kaudyon dito sa klima okay. Primero dadto ning arsa siya og bonbon nga ag bonbon bitaw nga natumog sa uwan narang basaa kaadyo arsa ko na siya pag arsa ni siya nabigla siguro to pag arsa piti ag isang daris likod lang piti mo to pagkaugma datong pagkaugma gihilamtan na siya datong nagsugod isang hilanak nga huwas-huwas sige lang mag-inom og tambaw may huwas-huwas da paslunit isang hilanak musimana na ugma way pagka adyo ng saba tuon dito ilateri na pahaway siya kay lain ko naman isang lawas kung nga na magani masupay mauli ka ngayon masupay mauli ka dari isa brikyan kariya ganang sa man kanit man nun nagizahang sakit nagizahang tiil sakit na ipang tunog ngayon na nung magpa-check up kasi bako unsag kanang na ay dinggi ngayon na nung magpa-check up paniguro kasi bako unsa na kay pagdugo o kuan lagi kanang lamok aran daghana kuno dadto silang kuan na bako unsag dinggi ba kay dararabas amo deres ko Alicia na halakitan na po sa itong hangkaila may bata na dinggi namatay yung taon ng bata bako no hadlok ng dinggi uy kay trabaho na nag hadlok din ng dinggi kay mo na si mang lawas hadlok ng dinggi Ginoo ko maka matay kagao kay imbes ni na narbaho na ansa pa na brikyan man og lawas lagi di man lagi natmatag-ana ng lawas lagi siguro nabigla pud ang lawas pang ngarsag bugat kay nakapahuway man lagi taon si tulo ka tuig gikas sa pagkuan sa nagbigla
Ang pangarsa mga bugat. So nga na mga na trabaho construction, lisod pa og di mangarsa bugat yes, mag-engineer. Nabigla mo yung lakas. Ang taman. Patay na nga human lagi. Buwan tagadis pag para sa bugat. Karon to na break yan. Ang to ilang ulit na laman. Huwag nga na manggani. Ano na dari kay dami isang pamilya. Dami isang dari kay diaman mi. Tapi man mi dari niza. Wala na laman ang kuan eh. Dah, mabuhi ra lagi sa buhol. Bis lagi na niza wat kay arong kuan sa aking taman. Kaya may swerte. Nagamit may butin guys. Kaya nahugtan may gas. Kung bawag sa itong rasa mo katod itong gas. Kaya gamitin nun ka dyan naman yung gas. Kaya inig. Kada daw magluto ba ko para balik dyan. Bukatos abupod malangan ko. Kaya tag alas 4 ba ko sa kadlawon magluto. Unsa mahadlo ko mugawas. Bay, wadas papagabal sa gabi eh. Parang nangalisa nga gabi eh, kay datos among bintana tungod sa among kwarto. Dahil nagkaras-karas sa bintana, murag ingan ay nga nabitaw og bintana, mailhan jud nimo nga giingon-ingon siya. Arang sa nang hadlok ka tungod sa kahadlok nakasinggit kud ko. Ganon sa nang lisangay ko. Datos among likod, na sa likod man gud sa among bintana, sa likod sa among kwarto. Mangod si Jay kuan, may siga, ngit-ngit ba, naslujo. Lagi sabi dyan ang lisang nga gabi kasi gabi eh, kani nga kwarto. Kanibitan, naging-ingon dyan siya. Hindi ka nag-iingan na nga nabitaw. So, di no na basta-basta dyan ma-break kaya nakalak man. So grabe lang dyan ang karata kaya alas 12 kapin. Ngit-ngit mangguda na sa likod. Ngit-ngit na sa likod kaya may ka ng saga diha, way sulat. Grabe dyan ang lisang nga nakasinggit kid sa kalisang kalas 12 na, gingan-ingon na dyan. Di man naman makitaan, binta mo itong datos pantaw dari sa kilid. Dahil sa among pantaw, dahil sa among kilid, kay lamdag man, kay naamay siga, dari sa kilid na solar. Alas pantaw, kung dyan na siga, diha nagbuntag. Aran dyan na lisang nga gabi, nakasinggit, lagi ko sa hadlok kay. Gingan nga naman, naganong bintana, unsa. Nakalitan ko ba? Ginuo ko dyan. Parang nakalbaa, ginuo ko dyan. Lili na dito ka nang naibintana, ang giwakis, aga ng kuan. Nang naay kurtina, man dyan. Ambot ang sato ko kung ba binuangan siguro may ambot kin sa tong barok to panuway siguro tong kagwang da gitiming pud ni nga di makit-an kay arang ngita dari skilid lagi magkuan ko mag-order na lamang ko na hanang butangan og solar diha kay ba kay namagod pa isahay kani mga batang laki kanay ilang bintana makalimtan nilag sira Ginoo ko simba ko matimingan Ginoo ko Lord sa na lang ta kamitari. Parang gazon ang lisang nga gabi eh. Grabe hang kuilaw jud. Grabe hang kuilaw gabi eh kay simba ko hanito. Bawag sa to gibinuangan na siguro mi sa iba. Kay nganingan magbintana mo siya namathan nganingan nagkangunay ko. Dinon pa na basta-basta si Jama kanang nay abri kay nakalakman. Ja okay ran tag napay grills kay da bahalang ilang kangunog nay grills di man ma abri. Sa nga na nga kanang kuan kay bawo ba. Ginoo ko. Pala dyan yung taos mga panuway. Kalbaan kasi ko gabi guys. Ato mga alas 2 siguro to ako katug. Di sabay makatug lagi. Kalbaan ko kay kanang bintana. Kasi kung sa maning mga kagwangan eh. Na may iro, ag-iro. Di man ka kuhan dito. Na itaw das likod. Di dyan makitaan. Kaya arama dyan ngitita. Diba? Ang ganda lang. Sabot, wakwak siguro to. Pero may wakwak na ng silingan. Ano ba? Posible po, di man siguro pag mangunay ng silingan guys, nung wakwak. Hadlot ko kay kamera ba dyan dargi. Hadlotan kay kamera. Hindi na sa papagabling. Nabula pa dili. Nauli na laman, uli nga naman gani kay na bityan man siya dito. Namaki panakit agad ang mga hang kuan. Hang pad sa tiin. Abot na sana. Dito nga katulba, Ginoo ko. Huwag kabutangan. Mga lupad ang istrito. Abangan. Lisod ba po dukuan. Bawa po daga mangiro kayo man musig. Huwag amo lang itong iro. Kaya dari raman lagi po sa tubangan. Naka ng isa. Mong binuhian. Kana pa nga mong binuhian guys. Kung pala si Jack. Kung lang tayo nga na. Parang dyan sa humit.
Ano pang binuhian, dato ra po dito pantaw, dato nagtungko-tungko. Dato sa mga bintana, kay ngit-ngit man dito nga side. Hindi dyan makit anidza. Kaya mga ito na binuang gabi, grabe nga dyan ng kulawan, harap ng lagkot. Dahil lang maganto sa mga doon. Hindi mga nangingitripan, sinukok na liman, bakod mo. Nahuna siguro sa binuang ba nga, wa may dari ka uban. Nga na siguro. Oh, pabuang-buang mong sudari na. Hindi dyan magmahay. Ken, kung nasa Ken, ka na itaw, Ken! Kung nasa kayo ba sa siguro agasol? Agasol siguro ron. Agasol ba? Agasol? Katong magtaod. Magmahot tingali ron. Nawa. Katod may gasol, guys. Ano may gasol? Ito na lahat na may gas. Salamat kay close pa na ang mga dalas likod. Kung sira pa na si Zadana guys, pwede rin tayo magkahoy-kahoy. Kaya naman may kahoy. Kung magkahoy may dana niya, hapon. Hindi nga may ato datos kahoy. Kaya agas, huwag mo sa isaligan. Di rabtak buwan. Buwan na siguro po. Magluto ba sa ko. Pag nakanindot ang po danas gas, kaya dali ra si kaadso. Magluto ko, dali ra. Kaya gato ko sa kahoy, abtan ko siyam-siyam. Lagi. Nanopdan may gabi eh. Madagali ka na kung i-stack na kung sa dutin. Kung pa yung itagulat si daw gamit. Kung kuan. Ito na hatid na. Salamat ka. Dihiga. Ito ko siwas. Ito sang luto guys. Kung ito na may katasa. Luto. Karoon na iwates kada. Masa ko matuwag. Shake na dun sa mga bintana. Kay paita. Saan na lang dun. Ang na, magpabuang-buang, di makatug laman eh, aw. Bakoy pala doon yung taon. Pero butangan na nag-solar das luzo. Kay, medyo lang kita natin kasi yung pagiring-giring. Para dyan ang kuilawa, dyan gabi bitaw. Ano bitaw? Lami mong katug, makamata, lamang kakay na yung nagkaraw-karaw. Parang naninginingan sa bintana. Ginganingan sa bintana, baka nang abrihan dyan. Kuilawa, uy, kuilawan sa ko, pero pagkatataod, nawara kayo, singgitan man na. Amaginan, amaginan, istiha ka. Kapanungo lagi ko ahat. Kapanungo sa ko kahat nga sa kakuilaw. Nga sa kakuilaw, nakapanungo ko na. Biit. Bahala na. Panungo ka din na. Parang ikuan guys, nakuhaan rin ang magkuhan. Pag gigisa na, panakit, karumumok. Nalagay sa puwa na. Puwa-puwa na. Luto na siguro na. Nag-init pag ko kay magkuhan ko gusto. Nakuha ko gusto ba? Kami man ang gusto. Tayo mga isda. Andiyan na itong hapon. Mga batangan o kuhan. Kamunggay. Itong samuk. Samuk nga isda ba? Nabatangan na gazin. Deliver na gas dari. Nakoy gusto. Karena pahit pag ko gusto. Favorite man na maggusto. Ganahan dyan may gusto. Ayan na. Diya, dapat may kinhason. Dala na yung hapon yung kinhason. Huwag ka rin ang kuan. Huwag ka rin ang kuan ng roll crab sa huwag ka rin. Hapon may mga kuan. Pichay. Batong. Sa gulis isda. Diya. Ipod. Ito ka na yung kutanan. Saka na yung palit pa ko yan na. Lato nga dagke. Ganahan mo dali guys. Lato nga dagke. Hugasan kay mga amida ni ron. Ano yung mga paniod to karon guys, nakatupong crabs. Diyan magamatag sausawan yung butangan natag pipino. Kaya pa nila kuhaan siya. Kanahan mo dikog nga ni guys, kaning kuan ba? Ipods. Sagbot sa dagat, lamihan man sa kanon. Kim, pangunaw na Kim kay mag-eat na ta. Tawag sila kuya day. Kuya. Tawag sila kuya, sa mga ano ta. Sige na mo, kay papay kanding itong tandaan. Hindi naman pa to. Tatay, di si tatay ron. Kami pa nag-timan sa mga buhil.
Limpyo na ni guys. Limpyo na ni siya. Diyan pa iputumaya ni mother. Yan, palit may putumaya ni nanay ganina. Nuloy mas na iputumaya. Ay, nuloy na rin buso. Sumara na dyan sekreto guys. O, maglapuwa mo buso. Ilunod na rin dyan diha. Kuha naman na sa buto dyan. Para naman dyan ilunod. Bali-balihan. Maluto. Sige naman. Buhok. Wala siya. Karang nagpapit ang sudlag balik. Lubitang na. So. Okay. So, yan na siya guys. Bali-balihon na natin siya. Para maluto siya. Di ba kapotos ang tayo Duterte gabi. Dito lang karas-karas sa bintana. Kaya di hamang gusto nila bayda rin sa hubog. Basin ugi ang ba? Ato pa ko tanan lang dyan. Kasi so, anti-Duterte to. Pero imposible pa guys. Kaya si anti-Duterte po to. Manampit mo na na si dyan. Masigyan sa kahubog. Manampit na. Manampit na. Tag-alauna sa gabi. Tag-alauna sa kadlawon. Las 2. Manampit na si dyan. Binaug na dyan. Mabilin din yung nabinagan ni dyan. Ibili na yung cellphone niya na manampit na dyan. Kaya dyan i-flashlight pa doon uli. Gabi iwa mo pa dyan ibilin. Labay raman to si dyan. Kaya busy man lagi ko. Kaya di ako i-contact para makuha ang papagabril. Wato na ma-entertain itong hubaga. So, ito pagka alas 12 ng balik, ito nagkaraw-karaw, bintana, nampit siya ito, pagkukadang. Pero wag na nampit, gabi guys. Huwag na nampit. Ilhan man ako siya, kaya manampit na dahil. Kaya siya, tanong may pabutok mo humok. Gusto ko ka ng kuan, sakto sa pagkahumok, kay lami akan, grabe-rap ang humok ka. Iup lang ko ang gas. Iup na gas. Lay ko mag-upo gas guys. Kaya unahan na haagditos. Upan na sa dari. Kaya sa daris. Dani. Kay arong hurot ang gas isang pundo ba? Kaya mamanay hadlok ng naipundong gas. Saan siya? Pag ngayon. Diyan na gamong crabs nga lami ka adyo. Kuan sa ko dari. Para sa mga sausawan. Kuan na siya kuan pakpak. Ngayon magmukha nga ni kuan pakpak. Hey, si bakong inisprehan eh mazo ng tangtangan na pakpak daan. Karong panahon na guys, humana ganitan ng tagsa na lang may di mag-spray. Kana na lang siguro pang konsumo. Pero nga nang pangbaligya gani nga mga gulay. Tirahan sila sa spray kay di man makaani og di tirag spray kay mananapon man panusukon mas mananap. Ay nagtusok sa mananap da awa na daot nag imuhang tanang. So mo na karon tagsaray di mag-spray kana lang pang konsumohay. Dami ni guys kay tamis-tamis. Iliya pagwasya na lang kay mag kana ta. Dali na. Ay masuka siya guys kanina. Nga arang kay yummy ka ajo. Labig sili ba? Pawag panuhot. Right na nga guys. Yan, niuto talin sa tanan guys. Dali na mo kuya. Niuto ta, dahil nag-crabs, luto na. Diya, tapod gusto. Kani mo ilato. Lato nga dagke. Niuto talin sa tanan. Kapag amang kinalamian nga sausawan. Niuto guys, niuto. Kimi! Kalat pag malikot, kawa pa na nang hipos ug tiwas. Ang na nang ipasan nga sing humagkaon. Dali na, Bing. Nagwash na ka? Dali na. So, kani may lamian. Lamian kayo. Kimi no. Kimi. Punit. Dali, punit mo na rin gusto. Yeah. Lamian yung gusto, guys. Ang lako. Dapoy, lato. Lato, malami kaayo. Ngan. Lato guys. kaniwang. Ito guys, si Kuya, way sanina. Dito everyone. Pakramig na. Guwapa. Pareha mong naong ni? Pamilya. Pareha mong naong ni? Bayarin. Pareha mong mata sa crabs? Oo. Pareha akong mata sa crabs. Ako iniwang man. Sausawan, bawa inalam sa sausawan guys. Sausawan nga nagsaguan. Walang pipino na. Mama, paano saan na naman dito? Sausawan nga dagang pipino. Paano saan? Sausawan.
Pikul. Tipukon ba? Para man nangiwangan ni imo inday. Tama. Wow. Si gusto. Lamikin. Yummy. Sugay gael, gaw kasukas murag nakaglawas. Ha! Liwang na dyan. Kalimot anon. Liwang. Kaya guys, alimot anon ng ganing bata ah. Murag way panuhot babuyag, buyag. Buyag. Buyag sa kakita. Lawas ni, murag kang lawas ni kuan yari ni niwang. Bakal niya. Kanya day ah, crab siya. Lami na. Ewan, Crabs. mag-basketball si Kuya Guy. Basketball man lang dyan, pero kana pa sa pustaanay. Pustaanay po mo yan, no? Pustaanay. Ang sagbot na lang, ito yung utang mga kabhang. Ito to, utang ko. Ha? Tapos laan na ah. Day, guso, day. Lami nga naguso. Lato, kanay lato nga dagka na siya, guys. May lato ba kaya? Ay, yami sa lato. Yan, oy. Ha, lato. Ano nga? Kaya lang. Hinog. Sama grapes. Uy, hinog. Grips mo na siya ka? Grapes sa dagat. Kimi, mo grapes pod. Mo crabs. Crabs. Favorite din ang crabs, no? Favorite din ang crabs, guys. Unay masalinda ni Ron, hindi mahurot. Di po na siguro mahurot naman sa'yo. Naghaan naman. Tagkuan man nag-kilo, 180. Palit na 1 kilo. Ang buong tagkaon. Hindi. Sinaban na madanaog na masalina. Sambil. Masalin. Awa, may sinaban. Una sila dun. Kuan ta magsabaw tag sa mo kun hapon. Mama. Samok. Ano paaka kigahi. Padapli na diha. Wow. Lawag pa nga. Samok. Sa mo isda ba dara day. Ano labang ng tiil kaya ta nang kitkiton wala yung makitkit. Bitaw lang magaling nga kita magaling unod kana bitaw mga paak naldag kang unod. Mama, ako. Hinga na mo ihang nalihian sa unas pagburas ng kuya gay larang dun hang ikagas mga paak. Ano, paak sa nga. Tapagabil ka di mo kuno zakwaan kay mauwaw kuno si Jaron dun hang gauwa. Sagwa mo dugay kana kadugayan kakuha lang sa kabuok man to. Lagat. Yan, pag nangangaon may nangangaon may bala. Magkauban na sa ida nga ingani. Naaran to nang ikagagay sa kanang naipaak. Dagko man to si Ja, dagko nga kuan. Crab. Kapag gusto. Darap pa ako. Tagang gusto ko, sarap bisid ka buok paak. Ang ganahan, ganang mukha. Ano dyan ko ba matilaw? Ang kulit akwaan. Hindi na gauwa na. Pero gayan, takwa na dyan si Dali sa kabuok. Sa kabuok paak. Iwasan lagahang kuan. Aikag. Ako na to. Mga kuya, gayal pa to. Ang ibuntis. Maguhay pa ko ng ano to, mga 2 ka buwan sa kuya. Yun sa iyong kauban na to. Ang agahang ipangaan dalang kuya Gael. Nukos. Sinukbang mais. Ang ipangaan na ni Ja, mangga. Kuya Kinkin, mangga, buongon. Ako. Lagi ka, butong, itlog, ubod. Butong, itlog, ubod. Mo siyang pangaan na rin kimi. Gagmantuyang ubod. Ang ipakuha ka sa mga sinaban. Ang mga nalipad na nakakaubod. Butong, itlog, maglanlan ako itlog, pila ka buok. May ang pamahaw. Maglanlan ko itlog, kasi pila ka buok ang mahurot. Ama, doon na ko, Sa ama. butong pod. Wow, yummy. Ang butong pod guys, das tungod sa mga bahay. Sige pa sa panguan, pamunga ag lubi. Timing ka dong si pag kuha nagbutang. Marami asang ka. Uy. No, nang putian si Kimi girl. Kayo nalian og butong. No. Kuya. Hala kuya, mga kuan sila, mga brown. Mga kuan na sila, mga brown na kulor. Ako, Kuya. Kuya Gal, lukos. Nagkakuya Kinkin. Kuntong imokin, sinugbang atay. Sinugbang atay, kakuya Kinkin. Ja, kanang kwabutan pod. Kwabutan na kanang bitong dakot ka nga. Pan guys, dakot ka nga. Kanang na squid. Nandiyan likod. Naan yung hulumakin. Punong squid. Ako, puti. Ikaw, ubod na. Ubod ka. Magkana ka balibo guys. Ay, gano'n nalihan na ni Kimi. Ubod sa butong. Na butong pa nga butong sa lubi. Ang itlog. Ilang dyan, ha? Kuya Gal kay kuan man nukos. Ja. Kuan, crabs. Ako Kuya Ken,
Dahan ako po, basta kay puro man itong mga itom-itom tong kakuya gail. Ang nalihian. Pagkakuya kin, katoy mo aking pabutan kin. Lukos. Dako bitaw. Ako kay mga kanangkuan. Ito ka nakaon man haglargo kakuya kin, kay gatuman ko nangamuhan, ja. Hagang nga mo si Ate Maribel, kay pinangga man ko ni ja. Kuti, lami alagi to, tiya kanon, ayaw ka nang lutuon. Pahit ng ate, ito ning labay, presko magkado, musilingan ay nagkuan ba, nang nagsuroy kay nagat man sila, dadatos, kanang sa dawi, sa tumuko na trabaho datos, kanang laundryhan, da. Moto, hang amo kay kuan man, kanang German, da nakasawa si Sag Pinay, si Ate Maribel, mga Castañares, Aplido, taga Cebu. Lumoto, hang nakaon largukin. Hanggang kung na pangaan mo pagkahuman og kaon. Harap pa rin gisuka, tala. Mga na. Taon na. Yummy, yummy Kim. Ganas Kim guys. Kana very good din. Kaon din nak kay ron buhi nak. Ha. Oh, yan. Mingaw ka papagabel be. Sila. Mingaw papagabel ken. Ikaw ya. Kaya, mingaw kang papa? Ha? Gamay. Gamay. Grabe pag gamay. Nga lang gamay naman. Okay? Mingaw, good. Grabe pag gamay ba? Ako, nakakano. Hmm? Ang nakakano. Ang ganun. Nganta guys, ngayon. Tambok ka. Tambok guys, tambok ayo. Ako, grabe tambok ka yun. Butol ka naman siya. Tambok kayo. Madali guys, kayo gumayin sila di palitan. No? Siya naman. Panahon mo. Palitan ko ka ma. Ha? Kaya ma. Asa man sa? At mo ka. Palitan ko ka. Ikaw nyo? Sama po yung pakal. Supas. Mura yung kalipay. Sabi tao, supas ako na sa ng pan ba? Wa. Wa pa ng brownies ako nakin. Kamu karon wa. Lahi na yung pasalubong ha. Brownies na mga anak. Kami sa una supas. Katabi tao nga nakataas na ligngin, na utap, bull cake. Muna yung kalipay sa unang panahon. Sa supas nga tagdos ang putos. Tagsapad nasa kaputos palit ng nanay. So magbahin ming tulo si Manong. So pamanahan do ka manghod. Agahagpat ka buok kay napo may sud, agahagpat ka buok sa mga maguwang tagtulong sila ka buok. So kana sa putos ama nang bahin-bahinan. Nga na mi sa una. Ako ko ma. Wa pa lang tito. Ako pa'y kamanghuran. Tulo dugay mo ko nasundan guys kay nasundan ko 7 years old naman ko grade 3 na. Grade 3 na ko sa pananganak si nanay. Oh, kaya sa mga Nanalipad ba? Ang wiktik eh. Ano ko manghod? Dugay ko nasundan kay walay planos na nga mga nakay tulo rami. Saan naman nga ang primero nakuhaan man si mother. Kaluha. Nga ako'y manghod dapat kaluha, do ko buok. Nakuha man. Tundagan pa pud pila ka tuig, isa pa pud ning buro si nanay. Nga manghod. Tulong. Lutuhan mo ma? Kambal ma? Na Ano man ma? pang. Na bangga man si nanay sa init kay pista man to daras karangi. Magpila Ang na una kay yung kabok ma. sa una kay gamataw guys magbuhi og baboy kay bihuian raman nga bitong suroy-suroy na butangan nagawong dali simod garon ni manudsod na mong juta nga na ra sa una. Karon kay kinulong na magatong baboy. Sa una ka lahi binuhian ang mga baboy. Hindi mangutod ma. Gupod, nga lang kuan pero mo lagi na butang ang gawong ba butang ang alambre ag simod aron ni mamaak o aron ni manudsod. Matanom. Random ko sa una da. Kasi Francis din Ada ma. December. Pahinangod sila nanay na ni og kuan pa kapistahan sa Guadalupe man nila sa masityo. Nakaroon nga na may chapel sa Catholic. Kuan na may balhin na may dahil sa mga chapel. Eh, aglipay man ni nga kuan na ning sityo karang aglipay man sila ba kasagaran aglipay nga reliyon. Anda. Kami kay Catholic man ni. Nato dyan is Catholic mo simba. Pauna so kay chapel dari. Pahinangan mi sa Guadalupe. Masay karon og naikuan pahinangan bagi hapon sa Guadalupe kay mamay naandan. Berhen sa Guadalupe. Namo po. Napon may iro sa ano ma? Naa.
May alaga sa nang iro si Tiger. Tiger mo sa tingan, tingami gas namin di sa daghang danga. Sudaan gikang merkado, ginuwi sa man ay pasalubungan ng isang anak og mga aircon. Sa mga anak. Sila man na. Ilan sa ilam sa mga nay kuan bahay. Mga kapinangga ni Tiger sa mga anak. Hindi ka pag siya. Makay mo sa Tiger. Ay. Kinamdam ko sa una lagi, rangka. Atap sa mga bahay sa una guys, kaya kanang pugon. Nabong nawa, oy. Pugon ng mga atap. Na magbaon may kaming tulo. Muskwila may kaming tulo sa maguwang. Aming manugang, maguwang bagi. Ang kamang bonana, kanang ice creaman niya dako. Ipon ming tulo. Dili pa nga una mo. Kaming tulo, magsaho may amang sa buwad. Para mapangbibuha. Yan, man na ng buwan. Discount na, progreso. Sa una, ano na yung mabuhat lang ang magsuo, may mga UTI. Hindi, papaduso ng mga juice. Pansaw na panahon, wa. Ito speed. Progreso. Ako na uso ng mga pansaw na. Progreso sa una na. Kasagaran na dyan ang mga baon sa una, kanang tubig. Mga yung mga baon tubig. Mga luto, buhad. Okay Sahay. na. Sahay na pan may saga nga. Kami-lami, ano? Kami-lami. Miwang. Na. Kin-kin guys. Para nga nagkabhangkin. Darang aho mo. Yan sisa. Nagbumba noon kay ningga ko tang pajama. Kaya nga noon to ni. Daman dati ka din nagipalit ni Princess Kino. Ang kadinahan os Princess guys kay mula ang nas kalsada simba ko sa maligsan. Nagandam na ko guys sa mga bitbitan ng sa square kin ding hato dun sa kataid. Tapos amang binlanan. So namo ko'y binlanan guys daw sa eskwelahan kay arong kanang ugma di may magkalisod-lisod kay ugma magdapa og juice. Magdapa ko sa mga niluto. Aron di may kadubugatan ba. Kaya simba ko maplatag motor. Sa na lang. Diya, muna yung maghihatadaan karon diya mga alas 4 manhihatadaan kay arong ugma di nakadubugat ba. Halin man ni marshmallow. Ganahan ng mga bata dani. Marshmallow. Na ugma na siya. Kani, biskuit. Iban pa, patapod bang mga makaon. So, maras dahil mga ipanghatad karon tagtaod. Aon sa day, mga alas 4 pa. Kaya kintot. Ang hagtag madyo ko. Bilin lang na dagto. Ang kaila. Bilin midya. Kasagaran mga biskuit. Kasagaran na rin guys, biskuit dyan na may daghan. May daghan na sa maligya, mga biskuit. Oh, kindi. Kunay kindi, kunay snowbird, mga na kindi mint, mga pinatay. Anong na ay, nanglanan. Napag mga pinilo guys, o pagkat din taon eh, nangaplastar na to sa mga butanganan. Tapos, yung kurana na mga pinilo mo. Malit ko dag silupin guys, nga ni kay mali ang gamitan. Mali ang gamitan lang sa eskwelahan. Karepod, barbecue steak, kaya haning tusukan sa banana cube. Saka cheese para sa popcorn.